Hi, I'm Mitch. And I'm Vince. And you're watching Natagaw sa Amerika. So, mao ni siya ang Silver Bay Lake Public Marina diri sa Duluth nga makakita tag yacht o mga fishing boat nga musail padong sa Lake Superior. Nindot kayo ang view. Nya kay wala man mi boat, ya bawal man diri magstambay nga wala boat. So, batsi nami. Later. Hey guys! So naami karon sa Lake Superior sa Duluth. So kaning Lake Superior sa Duluth usa ni sa pinakadako nga lake sa tibuok kalibutan. So pila ito ang 31,000 kapit square miles. Oh. Sa di ko bright og math pero dako-dako gid ni siya. So kung mao ni kadako ang Cebu, ang Lake Superior kay ani kadako. So ingon ana siya kadako guys. Lake ni siya ang nasa mong likod, dili ni siya dagat ha. So ani ni siya kadako guys oh. Oh. Ya nindot kayo ang kadako guys. Nindot kayo ang view sa diri kay breathtaking kay ba oh. Oh. Pag primero na kong ari sa Minnesota nagtuod jud kog dagat ni siya. Niya naka figure out ko nga lake di ay na-amaze ko kay lake. Wa ko nagdahom nga naa di ingon aning kadako nga lake ba diri sa Amerika or sa tibuok kalibutan. So padong mi sa train station ron. Sige pa nga na to? Lake Superior Oh. Railroad Museum. So mosakay mig train ya kita-kita ta didto. Later. Hey guys, so naami karon sa North Shore Scenic Railroad. So sa among day 1 kay igor man minisod sa train museum. This time kay we're about to experience nga makasakay sa classic na train. So stay tuned. On time to our train today. You do not have to sit in the first open seat. Kay, party of 4. Hogan, party of 4. So ang style dire kay tawgon ang imong name or last name usa ka mo board. So maghuwat mi nga tawgon na mo ang apelyido, then sakay mi sa train. Ready to board na mi kay nanam mong ticket niya. Kita-kita ta later. We're inside the train. So ngita mi sa mo ang seats. Come here, Vynn.
So nakalingkod na may kita na may sa mo ang seat dire. Dagan-dagan siyang tao, oy. Oh, love. Uy. Hello, Vynn. First time gininamo tanan niya. O paglarga na ko ana may. Na-amaze na siya, di na siya kastorya. So, una ang suit sa museum nga among giadto the other day. Pag-abot na mo diri, itong mga i-display ba. So nagpa-skin ako para maka-vlog ko ba niya. Layo sad sa tao gani para ko magmas. So kaning tour sa train kay 1 hour na siya and 15 minutes. Tutuyok na siya sa North Shore sa Duluth and then muagi sa kanang Lake Superior uban nga mga scenic nga mga sceneries and then tagaan ka og kanang moral information about sa history gani sa lugar. Yeah. Nindot siya ay bisag giuwan mi ba? Nindot gyapon ang experience gani kay kanang relaxing kay ba? Kaya makakita ka sa scenic na views o sa fall colors nga mga sceneries. Awesome kayo. Woohoo! Manamig sa kay sa train. Grabe, nindot kayo nga experience yun. Kanang But it's not relaxing jud kayo nya. Nindot kayo mga scenery. Yeah, padung na may uli kay 2 hours pa ang drive padung sa amo ang balay. Hello! Marami ko na nga lowbat no. Padulong na mi uli karon. So, among last stop before mi ikan kay ang Lake Superior Railroad nga kuan train trip or excursion. So, finally kanang wa jud mi nabiyaan og ni cooperate pa ang weather ganina kay karon nag-uwan na gyud. Nang enjoy kayo mo experience sa Duluth. Pindot kay siya nga lugar, many beautiful sceneries. Nice kaayo ang neighborhood, nice kay ang adventures, town, daghan friendly kayo people, adventures nga mabuhat. fine restaurants, great local beers there. Yes. So, kung namo sa US, yan namo ibalak nga mo spend og time sa fall season, Duluth is One of the must-see kanang places jud. So bisag daghan na mig nabuhat no nya, murag taas-taas naman ang
2 nights, 3 days kanang kuangan gyapon. So Oh, jud. all the more nga kuan kanang naay reason nga mobalik na sad mi og kanang buhaton sa manggani ang wala na mo nabuhat sa among trip karon. So kung kinsa tong kanang wala kita sa amo ang day 1 and day 2 Sus, tanawa sa among mga experience sa among first and second day nga rin, check out our YouTube channel Malatagaw sa Amerika. O kung nag-enjoy mo sa among mga video, please hit the thumbs up button o subscribe sa among channel para ma-notify mo sa future na videos. So that's a wrap for today and see you next time. Babu! Bush!